Buntis ka, Ji? Kisang mayaman na. Wala ko kabalo pa kay hubog mong buwato. Ha? Je! Sige, gutomon ka ha. Nadiri gipantakloban ako. Ikaw na bahala diri ha. Wala pa ko'y lakon. Sa muka ni mama, oy. Sig balik-balik anang nanay mong sudan, nanay mong kanon, nay kape, nay pan, nagaadlaw na lang gyud. Kabalo naman ko ana. Uy, na. Kumusta man imong pag-eskwela? Oh, nami bayro nun pa 3,000. Dako lagi mong biro nun. Tuga-tuga man day mong anak-anak, pa eskwela. Unya, magreklamo. Natural mo tanan man jud mi na kuan kay para mapangitaan mo paagi ba? Sige na, pangitain na ninyo paagi kay mulakaw na kog balik sa eskwelahan ron. Unsa may anak ka din? Pwede sinuutan dili man pang-eskwela na. Teng! Teng! Ako'y tuyo ni mo. O unsa may tuyon mo ging? Tong anak ba? Lain na mag-tinubagan. Kung nagkadako siya, naglain ang batasan. Bitaw. Ganiya po akong sungi pangutana ko glabas say kumusta ang iyang pang-eskwela? Gingagan ko niya. Katugar ko nog kuan pa-eskwela. Asa man kaday? Amo ka uy, tanaw-tanaw padulong eskwelahan. Nagkadako nagkasuplada ng bataan ni. Pangutanan ako, asa siya padulong. Perti jud kasuplada. Mao gani no, istorya pud ang amahan. Grabe na daw kasuplada. But naunsa na na siya? Asa naman tong among mga tropa oy? Naan ako diri sa among tindahan na gisabutan ba? Na mag-shot mi? Si, tapas mo anak ko. Hubog man to. Wa ko kabantay kay nagtanong kong cellphone. Murag wa na ka, dumdum sa portahan. Sana mo na anak? Buntis ka? Oo na. Insulta na nasa imong ka. Suplada. Kalaagan. Buntis ka, G, no? Ote. Oo na. Niresulta na imong ka. Suplada. Lingko diri, oh. Sa may amahan, anak. O kay balute kay hubog man ko ato. Ngayon saon man ni Ron. Ngayon mong inahan. Okay kaloy sa imong inahan o gamahan. Suplada kay kang dako. Kabalo ba ka? Pinangga kay kasi imong inahan o gamahan. Buntis gyud. Wa jud ko masayop. Buntis ka, Ji? Kisang mayaman na. Wala ko kabalo pa kay hubog man ko ato. An-awa lagi. Resulta jud ka. Suplada kalaagan. Sorry, te. Sorry, ma. Ina ko nay mahimo na to anak. Dawaton lang gina nato na. Papa nimo ato lang istoryahon to.